So good morning. Ang focus sa ato karon nga ebanghelyo mao ang pagtudlo ni Jesus bahin sa balaod. Ug pasabot ani about the law and the prophet, no? Ang background lang ha, ang gisunod ni Kristo mao ang katubitaw balaod ni Moises na gihatag sa Dios kay Moises sa bukid sa Sinai. Kay dahil gitawag nga scribal law, dahil gitawag nga kanang Pharisaic law, kanang balaod sa mga Hudyo, balaod sa mga eskriba o Pariseo, ang ato Ginoo dili na siya mutuman, kundi ato lang sa atong balaod lang, no? Sa nga gihatag sa ato Ginoo sa bukid sa Sinai. So ingon siya, ayaw huna-hunaa na mianhi ako aron sa pagguba, no? O sa balaod sa pagpropeta, wala ako mani aron sa pagguba, kundili kana pagsalikway, kundili aron sa pagtuman niini. So mao na ang atong focus diri, no? Nga gisulti ni Kristo. Nya ang atong pangutana, unsa man di ay ang balaod? Unsa balaod nga gi-mean ba ni Jesucristo, no? O kini siya balaod na dawat mo sa bukid sa Sinai, so kay bawo nataana, no? Kini siya nga mga balaod mao ni ang mga unang libro, the five first books of Moses in the Old Testament, yung Genesis, kini mga Deuteronomy, Numbers, etc. No? Mao na siya. Unya, kining balaod lalakip, no, sa napulo ka sugo, 10 commandments, no? Nya mao ni siya kining balaod nga kumpleto nga gigiya sa Dios alang sa moral, religious o secular nga kinabuhi sa tanang mga tao. Mao ni ang giya nila. Unya, si Jesus nagdako siya sa Nazareth nga gisunod niini nga balaura, no? Gikan sa Dios, usa ka debuto nga Hudyo. We know that Jesus Christ is a Jew, no? Unya, nait ka ng tulo kapulong ni Jesus sa balaod nini, no? Una, yung siya tumana ko ninyo, dapat kining balaod sundon. Ikatulo, kining balaod dapat itudlo, no? Sa tanan. So, kanang tulo, importante na siya na nagipagkuhan din sa balaod nga gisulti ni Jesucristo. Ang una, ingon siya, wala ako moanhi aron sa pagguwa, no, o pagsalikway kundi aron sa pagtuman niini. Okay? So, gituman ni Jesucristo, gikumpleto o gipaayo. Next slide please. Gipaayo ni Kristo ang balaod o ang mga propeta. Giayo niya, giayos niya, gikumpleto pa niya, no? So gihatagan niya ang balaod husto o kahulugan bitaw o ang iyang diwa, no? Kining kaluoy o awa kaysa legalismo. Kining iyang balaod dili ni siya legalistic. Katulad sa atong balaod nga dapat sundon kay mapriso ka pag dili mo sundon. Iya ha, tuod man iyang kano nga gi-focus atong kanang kaluoy sang sa legalistic nga pamaagi. Gugba kaysa gagmayang detalye. Yung little details ba? No? Loud, no? Mura gani nga ang iyang mga balaod kanusahay di nato masunod tuod kay kita masunod pero kung sundo na nato ang atong Ginoo nindot pa yan, no? Makatag sa ato og kining peace, no? So usa ka positibo, no? Positive, no? Hugot nga pangalagad, dili lamang mga gawas nga lagda, dili lamang papakita lang ba? Actually, kanusahay maingon kita nga sos kini mga balaod kanusahay sa papel lang pero dili man buhat, no? So gigamit ni Jesus ang pulong to fulfill, tumana ninyo, no? 15 times sa ebanghelyo ni Mateo. Kung basahon nato tibuok ebanghelyo ni Mateo 15 times kay sulti niya nga he has to fulfill, the law. Okay? Ang balaod
kinahanglan mobalhin gikan sa mga tapilok o kini mga tablets ba diha sa gawas na kita diha 10 commandments i-remind ko kita ana diha nga dili lamang kini nga tanaw-tanawon lang basa-basahon kundi ibutang unta sa atong kasing-kasing ana siya no ikaduha kanang gisulti sa Kristo bisan kinsa nga mo maglapas sa usa ka labing gamay nga sugo tawgon nga pinakagamay sa kaharian sa langit no kay ano may problema kita no kung sa teenage creed no sa kanang saying sa mga young ones no ingon sila nga ang mga balaod kuno gihimo aron the pason no laws are meant to be broken dili dapat kana siya no okay bata kung halimbawa kanang gitugutan nato ang mga gawi sa sala bisan unsang giingon sa atong konsensya mao ang problema nato kanusahay na konsensya mao ang voice of God sa tua kaso lang kanusahay baski konsensya nato dili ito manon so we are not following the voice of God okay so tinalikod nga gisugyot sa yawa nga balaod sa Dios mao ang kaaway iya man sa yawa mao na isu siya atuo ka na mao na gina madanig ko kita every Sunday ibaw kita nga simba unta kita pero kinsa ayaw na lang gud so iyan naman sa demonyo mao na nga ano sahay di mapakyas kita dili na kita mo simba example ko na siya so ana atas sa risgo we are at a risk no to form o magkatiya na magbatok sa Diyos. So, it follows na kung dili sundo ng Ginoo, maapektuhan yung kita. Kini mga sukdanan sa Diyos, no? Kining 10 commandments, ato ko na nga hunaw-hunaw ha. 10 commandments, kining beatitudes bitaw, 8 beatitudes, yung cross, kining atong pagsunod sa atong Ginoo o ang pagtudlo sa simbahan, the teachings of the church mao na ang atong sundon. Okay? So, ikatulo, ingon diha nga bisan kinsa magsunod o magtudlo dinhi nga mga sugo tawgon nga pinakadako sa ginan sa langit, no? So nay duha diri no, tinuod na siya nga kagawasan, ikaduha ang Dios gugma. Kung atong una-unaon kung sa Tagalog pabigat no pabigat siya no murag hatag siya problema sa ato pero kung sundo na nato na kita kagawasan o mahibaw-an nato ang Dios di ay gugma no okay so ang Dios amahan dili diktador ato ko na nga una-una ang Dios nato dili amahan nato dili siya diktador ha kainomdom ka mo ato nga gisulti sa San Mateo no ando na ba kaninyo nga kon ang imong anak mangayo og tinapay mohatag og bato hatagan nimo og bato o kung mangayo og isda hatagan nimo og bitin ingon siya kung dili ninyo gibuhat ako dili ako buhaton subot pa sabot ana pinangga kita sa atong Ginoo okay alright so ang Dios dili makabagtong sa dili pagdisiyar sa labing maayo alang kanato ang Dios isip sa ka Dios muhatag og kaayuhan sa tua no ayaw ko na ina nga gisilutan ako sa Ginoo atalan ako unsa pa diha no nga mga grabe gyud no wala dili no ang Dios kung unsa may tabo sa tua gi-permit na niya to test us para nga maging mature kita sa ato nga kinipagtuo sa iya. Ang balaod niya, timaan sa iya gugma o pagtagad, dili habugat. Ato na nga una-unaon. So, ang Diyos mao ang kanunay mahimong gugma. Muna ka na sa bugat siya kay walay gugma sa kasing pero kung sundo nato ang atong Ginoo nga lay gugma na dali na gyud. Katulad na naman siya, no? Suguon kita, umubuhat kita sa kabagay na walay gugma sa kasing bugat. Pero kung love na to ang tao nga ato nga kanang gisilbihan, nidutan kita. No? Ang imong bana, kung gugma nimo, labhan nimo tanan-tanan panapton, magkanta-kanta ka pa. Pero kung dili ka ganahan sa imong bana, kasi usara ka pa niyo bugat kung kaayo.
sa imuha ang paglaba. So gitagda kita aron uban no, magkuyog sa Dios hangtod sa kahugturan. Okay? So reminder lastly no, na exalted diri ang Dios mao kanunay nahimong gugma. Oh, became love. Mao nag-ingon sa English na God is love. So gitakda kita aron pag-uban, paguyog sa Dios hangtod sa kahugturan. Subay ba, no? Subay nato i-preserve kana ang mensahe alang sa atong kabalingon unya makamatgon kita nga tinuod bitaw no nga ang Ginoo gud ay gugmas tanan. Amen. So manindot kita para sa atong prayer the faithful. Magampo kita ngadto sa Dios ato kabahan ang maghatag sa tanang maayong mga magasa na sa kanunay magmasigtanan kita sa iyang mga suguan uban ang gawas no kinaiya ni Kristo musangpit kita amahan pamatia kami atong usbon. Amahan